Mga yamyam kini alang sa mga dagko og tiyan. Ang atong tubag ayaw og kabalaka, ihiyak ra. Uyamot maluluyon nga kapalaran, unta mo sexy na karong tuiga ang mga dugay ng gaanto sa ilang buyon nga gauna. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Daghang sugilanon kung anong daghan karon ang nanagko ang ilang buyon, kay dili kabalong muatras basta naay kaon. Karning gahuyong-huyong ang pirming lamutakon na dili hingaon og ulotanon. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Kaon diri, kaon didto, walay insaktong ehersisyo. Inig makakaon, dayong luyahon, ang mata magpirok-pirok kay katulgon. Ang resulta ni buyod ang buyon. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Ingon sila bahalag dakog tiyan, walay problema, kay mauna na ang in karong tuiga. Kay ang tinuod kuno nga lalaki sa dakong tiyan ibasi. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Ang nakalisod lang kung dako kaog tiyan, kay panahon sa romansa maglibog kag unsang istayla og posisyona para masulod ra. Inigkiyod usab nimo ang imong partner magbanda-banda, mamura siya og bola. Ang atong tubag ayaw og kabalaka, ihiyak ra. Og dako kaog tiyan og naay mga emergency, maglisod sad kag dalagan. Tiaw bang naa kay gibit-bit nga daw murag siyam kabulan. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Ayaw pasagad og diet og dili nimo makaya og dili nimo maagwanta, kay inigundang nimo muburot na hinuan ka. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Sa pagpadako sa buyon, ayaw intawon pasulabi, kay ug moabot ang panahon nga sa imong lagay ikaw mingawon. Miskag unsaon nimo pagduko para lion, paningto na lang kag asa nimo pangitaon. Pero ayaw og kabalaka, para imong makita side mirror ang gamita. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Sa mga gahawak og sobra 55, hinay-hinay na pagpagamay, labi na sa mga single. Kay usahay ning mga lalaki pilian, dili manguyab og dili sexy, mauray makaingon, maulay ka hangtod sa kahangturan. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Kalagmitan sa mga dagkuon og imong suknaon, ingnon ra kang magbuot di ay ka nga daghan magmakaon sa amua, tinuod man sad. Maong ayaw nalaghilabti, mao ka ng ilang kalipay, pasagdai. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Ingon sila ang mga dagko og tiyan, kung malunod ang barko dili kanon sa iho, kay makaingon og butiti, makahilo. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra. Sa mga palahubog o ganahan kang ma-maintain ang imong tiyan, ang beer nga ilimnon imong likayan, aron dili mo dako ang imong tiyan. Ang atong tubag ayaw kabalaka, ihiyak ra.
Mao kini ang atong kumon og kalagmitan nga madunggan gikan sa mga katawhan, mga binuang, mga yaga-yaga pero adunay mensahe nga kamatuoran. Dili nato malikayan pero dili na lang nato patulan para dili ta magkaguliyang ang atong tubag. Ayaw kabalaka, ihiyakra, tambok, niwang, gabuyod ang tiyan, o murag na ay pandisal ang dughan. Ug unsa man ang porma sa lawas nga atong makit-an, dili nato hilabtan kay ila pud ng kalipay o kagustuhan. Ang uban adunay bugat nga rason na apod silay giagian. Bahalag dakog tiyan, bahalag gabuyod ang unahan, basta kay healthy lang. Padayon ang importante na lipay ka sa imong kahimtang. Ang atong tubag, ayaw og kabalaka, ihiyakra.